Grade 6 student nga kauban sa duha ka mga tinun-an sa Masulog Elementary School nga namatay human malumos sa gihulagway nga gamayng lawa sa sitio Masulog Tumoy Basak, Lapu-Lapu City niadtong Huwebes sa hapon ni saysay sa nahitabo. Samtang tunghaan ni tataw nga matag karon ug unya ang ilang pagpahinumdum sa mga tinun-an alang sa mga safety reminders. Ani ang report. Karong adlaw ang last day sa third periodical exam sa mga tinun-an sa Masulog Elementary School. Busa bisan pa man sa sakit nga hitabo niadtong Huwebes, mitungha gihapon kaganihang buntag ang 12 anyos nga si Carla di tinuod nga pangan aron makatiwas og take sa tanan niyang examinations. Si Carla ang kauban nila ni Jamaica ug Nigel niadtong Huwebes sa udto aron mga ligo sa suba sa sitio Masulog Tumoy. Giagda man gud mi ni Jamaica nga na maligo mi tas nagsabot-sabot nato sila. Nani ko nga di lang sa kamudayon basta hindi ko sugtan. Meron sila namilit. Mataning sugot na nasad ko. Then akong pagtuo nga ligo adto ra sa dagat. Then adto day sila sa bangag. Matod ni Carla, sa ilang tulo, bugtong si Jamaica lang ang makamao mulangoy ug mao'y nasuhito sa dapit. Kay duol raman ang balay nila ni Jamaica sa dapit na hitabuan. Busa na diin-diin na siya pagpangayo og tabang aron unta maluwas ang iyang duha ka mga classmates. Yung pagod na wala na sila. Then abi ko joke rato. Then ningbuo ko ni mong gid ang tubig. Matindagan na lang ko padong ato sa kanang panangay kog tabang. Samtang ipasabot sa principal sa Masulog Elementary School, Arlene Sumalinog, nga ang insidente na hitabo man pagkahuman na sa ilang periodical exam. Wa usab sila magkuwang sa pagpahinumdum sa mga tinun-an sa mga safety reminders. Ako gyud silang tagsa-tagsa gyud og inform nga dili gyud sila pwede nga maabot sila dito og suro, especially nga nagwear og uniform bitaw. Unya kaningon gyud mi nga mo diretso og pauli nya. Napo istorya ma'am nga kanang murag mag-invite na sila labi nag na birthday ba. Amo po na siyang bawal gyud nga dili siya pwede nga moadto sa mga balay sa mga kuan bitaw after class hours. Kay whatever mahitabo man gud murag kami mangguy kuanon dayon ba pangutan-on. Gidugang usab sa class advisor sa grade 6 nga si Princess Ann Senet nga napahibaw naman niya ang mga ginikanan sa iya mga estudyante nga half day lang ang ilang klase ni adtong Huwebes kay unang adlaw kadto sa ilang periodical exam. Every time na adyo make ka ng mga announcement, reminders, text and chat, yun na amo ama. Mo na mong intervention, mo na kong buhat sa mga parents niya. Kung naagi mangutan nagbalik bisag nakasend na ko nila nga kanang sa schedule, mo reply magyapon ko nga yes, ma'am or sir nga half day rami, yes, walay klase nga na. So sultian jud nako sila. Karong umaabot Miyerkules ug Huwebes ang lubong sa grade 6 students nga sila si Jamaica Sarmento ug Nigel Moriles. Samtang ipatabunan na sa lokal nga hagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang gihulagway nga gamayng lawa diin nalumos patay sila si Nigel ug Jamaica. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.